Everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw ug makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon sa katapusang sumpay ning atong sugilanon, Ang Laylay ni Mila. Magpakaayo ka og dali aron makagikan na kita balik sa Amerika. Yes, Lola. Yes. Now, kinsay nag-ingon nga dili ta maikyasan kining tanan? So smile, apo. Ayaw ko pakita sa imong mga luha. I always wanted to see you smile. That's why I am giving you all the best in this life. Come on, smile. Lola. Oh, better. Gabi na. Pero wa pa gyapon mabalik si Nanay Mirna. Ngano man ka? Ay, magkika siya paingon. Nganong wa man siya magpahibaw nako kung asa siya? Ay, nabalaka na hinuon ko. Oh, si Inday, nihilak. Musod na ko sa kwarto. Mabati ko naman sab kung manuktok na si Nanay Mirna. Hindi pa uli na niya. Oh. Gikantahan ni Adel si Inday ni arong kanta nga kanunay kantahon ni Mila sa among anak. Ug mihilim sab din ang bata. Wa na ko masayod sa angay na akong buhaton. Wa na ko masayod sa angay na akong tuhuan. Kung tinuod man kini tanan, unsa may angay na akong buhaton, Diyos ko? Tuluoy ko. Giyahi ko. O, gibati na sad siya kasakit. Mupingit siya matag higayon nga musangpit ko sa Ginoo. Felipe! Felipe, igo na! Paduol na ako. Mahal ko. Adel, Ka, Mila. Gusto ko makauban mo sa tanang higayon. Nagsinaaray ta nga mag-uban sa kasakit o kalipay. O gitamod ko ang maong panumpa hangtod karon. Gusto ko makauban mo kung asa man ko mo paingon. Mila. Piyo nga ang imong mga mata. Gusto kong makita ko nimo pinaagi sa pagbati sa akong pagkupot nimo. Bati ako ka. Adel. Piyo nga. Oh, Felipe. Ga. Ka, ka. Mahal ti ka. Mahal ta sab ka. Mahal kayo, Mila. Pero dili ka na angay pang nga mubalik ka. Dili ka na angay pang mutipon sa mga taong buhi. Kung wa man ka mahilo na tungod sa nahitabo nimo, isaad ko. Hatagan og hustisya ang nahitabo nimo, Mila. Karon nga nakailan ako sa napasipan nimo, dili ko sila hunungan hangtod nga mapilanggo sila. Busa, bisan sakit, pahuway na sa dayon, mahal ko. Dili ka na ba buot nga makauban ko? Gusto kaayo. Nasayon ang kahitasan ni anak. Apan ka, dili na mahimo. Kinahanglan ka nang mupadayon nga wa mi. Dili ko. Mela, Mela, iko na. Ayaw na og kabalaka namo ni Inday. Panakon ko siya nga sama nimo kabuotan. Ako ni bahala sa tong anak, Mela. Pahuway na. Felipe. Ipaduol siya sa mong anak. Iya kining gikugos. Ila, Dili ko gusto nga mahimuwag nimo. Gusto ko makasaksi sa imong pagdako. Mahal ta kaayo ka, anak. Felipa. Sa ako niya pagbalik, dili na ta magkapuwag pa. Wa na si bisan kinsa nga makabuwag pa nato, anak. Isaad ko ka na. Mila, Mila. Paabutan nga makahiusa kita pag-usap, mahal ko. Hamubo man din hining ang atong kalibutan. Agay mo na itong palaguban. Apan sa laing kalibutan, kinuhay katapusan. Adto kita dito mag-uban. Ug dili na magkalagyo pa bisan kalusan. Apan sa pagkakaroon, buhi iwan ako. Buhi iwan ang misi mong anak, Mila. Mahal ko. Dili ka mawa sa akong kasing-kasing. Dili ko mawa. Mahal ka. Mahal tasad ka. Ayaw na paghilak. Gusto kong ipadayon mo ang pagpakabuhi. Gusto kong magmahal ka pag-usap. Mila. Hangtod sa sunod tang panakita, Felipe. Oh, Mila, Mila, kalit na siya natumba. Mila, alsahon ko siya paingon sa higdaanan. Oh, Mila, Felipe, ngano ni ako dinhi? Unsay kong gibuhat dinhi sa inyo? Adel. Oh. May tao. Indoy, gabi na. Unsa may ataw? Eh, pasalo ako do. Pero dili maayong balita ang akong nadaan nimo karon. Ha? Ngano? Eh, may nakakita ni Mirna dito sa surkatanan paingon sa lungsod. Og patay na kini. Ingon man si Berto nga driver. Patay na usab kay naigo sa kidlat dito sa ubos nga bahin sa surkatanan dito sa lungsod. Unsa? Samot na ang kamingaw karon dinhi sa bahay. Nga kami na lang duha si Inday Filipa ang nabilin. Nalubong na namo karong adlaw si Nanay Mirna. Oh. Magkadayon ba? Dayon, Sorry. Sorry nga wa ko makatamo sa lubong sa imong ugangan. Dili ko ganahan manggod og mga ingon ana. It feels so sad. Dili ko ganahan og mga negative vibes. Nagasabot ko. Mihapit na lang ko dinhi to let you know nga mobalik na ko sa laing nasod. Ha? It was nice knowing you, Felipe. Kung magkita ta sa sunod nga higayon, maybe, just maybe, we could be more than friends. Salamat. Well, ato na ko. May flight pa ko nga kinahanglan akong apason. Oh. Pag ayo-ayo. I will see you again soon. Ga. Ga? Pagkapalayo na kita gikan ni Lola. Salamat, Lola. Salamat. Alang kanimo, apo. Kalimtan og talikdan ta na sa hingpit kining dapita. Ilubong ta sa kalimot ang tanan. Magpuyo kita sama sa mga bagong tao sa laing nas. Last call for flight 178 bound to Houston, Texas. Ah, apo, let's go. Lola, let's go. Oh, Adel? Kinsa, apo? Si Adel. Si Adel katong mitawag nako. Stanley! Hey! Mubiya ba lang kamo nga wa ko? Oh, Adel, ni aka? Of course! Mubiya ba diay mo nga wa pa ta mahuman? Dili ko buhian si Stanley, senyora. Oh. Stanley, let's go! I'm glad nga magkauban ta. So yes, let's go, Adel. Let's go! Mag-uban ta ninyo hangtod sa katapusan. Adel? Mila? Og dinhi, mga kasama, natapos kini atong sugilanon nga naguluhan, Ang Laylay ni Mila. Kini maong sugilanon gisuwat ni Marites Parba Albores ug ubos sa direksyon ni June Caraca Puhanes. Musika gipahaom ni Joel Bense. Recording editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nakurda. Og mga higala niya mga artista naghatag kinabuhi natong sugilanon. Sa papel ni Mila, Cecil de Jesus Cabrera, Felipe, Randy Padayaw Suson, Stanley, John Paul Lara, Mirna, Teresa Terror, og sa papel ni Osting, Oji Kumpok Rakasa. Sangan sa RMN Drama, kining inyong higala sa kahanginan, Joel Bensi, manamilit og moingon. Daghang salamat sa inyong makarunayong pagpakig-uban kanamo. Tatak RMN. And that's it, everyone. Thank you for listening. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod. Bye-bye!